Salamat sa inyong pagtambong mga kaigaan. Hinaot mo balik ka mo ugma sa gabi sa maog yapong oras, maog yapong istasyon aron idalit ka ninyo sa Radyo Mambaling ang kinaham ninyong awit ug ang paborito ninyong sugilanon nga gisulat ni King Gutierrez. Kaloy aday ang nagbitay. Ang nagbitay sa imong kay siya naglaway kapanuan pagbantay ni tatay kay siya bagay butay takong palawag langkay sikinaday sa imong lantay pasudla naday ang akong sigaw. Ayaw kalimot mga kaigaan. Sa dakong baile, sa likod sa atong kapilya karong Sabado sa gabi, kinahanglan doon na mo'y ribbon o sapatos. Di ibahin mong magbakya.